Adunay dagkong mga panghitabo sa atong kalibutan karon. Mga guban, bagyo, linog ug kamatay. Kini mo'y timaan nga ang pagbalik sa atong Ginoong Hesus haduol na. Buot ka ba nga maandam alang niini? Ang dakong buhat sa pagreporma mao'y gikinahanglan. Ang atong Ginoong Hesus nagaingon, gawas ko ng tao magpakatao ug usab. Dili gayon siya makakita sa gingharian sa langit. Higala, buot sa Dios nga ikaw maandam sa maong adlaw. Buot siyang ikaw mamaluwas ug magamaton sa kinabuhi dayon. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalaga din kaninyo, namugna kining tulumanon. Tingog sa reformasyon. Tingog sa reformasyon. Hindi muhatag og katinawan, mudanag sa imong dalan ug mugiya kanimo ngadto sa kinabuhi walay katapusan. Tingog sa reformasyon. Tingog sa reformasyon. Kini gidumalahan sa inyong mga igsoon sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Tingog sa reformasyon. Tingog sa reformasyon. Tingog sa reformasyon. Ania ang inyong alagad. Higala igsoon, kumusta? May adlaw na usab kaninyong tanan. Welcome din sa atong tulumanon sa tingog sa reformasyon. Sa gihapon kini ang inyong higala, Brother Ramil Escalera, makiguban kaninyo din sa atong tulumanon. Ato na usab nga hulamon ang inyohang mga panahon alang sa atong importante kaayo nga mga pagtulunan nga atong ambitan nining taknaa mga higala. Asa ka man nga dapit karon na aspuloy-anan nining atong probinsya sa tanang mga kabaranggayan, no? Nakamo sa inyong panimalay, nakamo sa asa man nga dapit, atong gipanghinaot nga ang panalangin, ang proteksyon sa Dios ato kanunay nabatnan o labi na gyud ang atong mga gikinahanglan nga mga panalangin. No? Okay, so atong gipanghinaot usab nga nakamos mayong panglawas, mayong kondisyon sa panghuna-huna nga maoy mahimo natong magamit sa atong mga buluhaton, mga higala, atong mga obligasyon ining adlaw o sa uban pang mga adlaw sa atong kinabuhi. Okay, sa mga nagpaminaw karon sa gihapon, akong gipaabot kaninyo ang atong access number alang kana sa atong mga higala nga adunay buot ipaabot dinhi. Whatever concerns, panghigala, pangutana, or suggestions nga buot ninyo nga ipahat usab dinhi sa atong panag-uban, labi na sa atong mga radio listeners, no, nga kanunay nagapaminaw nining nga maong station sa Radio Kamagi, i-text ang inyohang messages sa atong bag-ong hotline, bag-ong access number manghigala sa atong panag-uban, 0905-893-5385. Alang ka na sa inyohang mga pangutana, whatever concerns ninyo manghigala or mga greetings di ay, no? Doon ay mga nag-birthday, doon ay mga unsa diha nga mga special occasions, pwede ninyo himuong tulay kining atong tulumanon alang sa paghatag og mga pagtimbaya. 0935 asbon ko 0905-893-5385. Okay? 0905-893-5385. Okay, so mayong pagpaminaw sa atong mga suking tigpaminaw. Labi na sa ato pod nga mga regular listeners gayod dinhi sa atong tulumanon. Labi na dinhi sa Kidalapong sa atong mga higalag mga kaigsuonan, labi na sa Dawa family, no, nga nagasunod usab sa atong matag pagmamalandong ug pagtuon sa pulong sa Dios. Diha sa may Talugoy sa kang Brother Crisanto Lugayal, kauban sa iyang pamilya mga kaanakan, mga kasilinganan, mayong pagpaminaw usab kaninyong tanan diha. Mayong pagpaminaw usab diha sa may Pangyan og sa may Lakaron, sa mga pamilya Tamayo, Tanyo og Bikay family. Happy listening and atong gipanghinaot nga sa gihapon ang panalangin sa Ginoo gyud ang atong ipanghinaot nga atong nabatnan sa kanunay. Marita Bill
Lita Bill, no, og Sister Marina diya sa may Malita o dinhi sa atong lungsod. Salamat sa inyo mga kanunayng pagpaabot sa inyo mga text messages. Labi na kang Sister Lita diya sa may Slaughter, good day og happy listening. Makalua, Ayaw family o Garson family diya sa Barangay Mana. O niya tabok usab sa atong silingang probinsya, no, mga kasilingan ng probinsya nga nagpaminaw karon ay naot nga ang atong Ginoo, ato kanunayng madaig, ato kanunayng mahatagan og higayon, no, paabutan nato sa atong mga pagdaig og mga pagpasalamat. Dili lamang sa atong mga pagampo, lakip na usab sa atong pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios. Okay, mga higala, di ta maglangan ang atong oras arang paspasa. Doon na tay nindot, doon na tay importanteng isgutan karong buntaga. O sa di pa ta maminaw og awit nga buot na akong ipahat sa gihapon sa inyo. Akong ibalik ang atong tulay sa atong panag-uban. Makapadangat kamo sa inyong mga pagtimbaya sa atong hotline number 0905-893-5385. 0905-893-5385. Happy viewing usab diay sa atong mga Facebook viewers. No, doon na tayo mga regular listeners, although some of them uban kanila dili gyud live nga makig-uban kanato. Apan dunay panahon nga ilahang gina tagaag panahon ang pagpamalandong sa pulong sa Dios dinhi sa tingog sa reformasyon, no, labi na sa adlaw nga Sabado, no, nagpaabot sila sa atong mga sa mga pagpasalamat labi na dinhi sa Bohol, no, the Buakin family diha sa may Ubay, Bohol. Good day kaninyo og happy viewing usab, no, og sa Boyser family usab. Okay, atong paminawan ang awit nga maghatag kanatog dugang nga inspirasyon sa kanunay dinhi sa atong tulumanon. Nahimo nato ni nga usa sa atong mga theme song sa atong panag-uban mga higala atong paminawan. Umay huni ang kinabuhi kung si Jesus manahari, managawit sa pagdaig adlaw tanan, ug mabatnan sa matagadlaw ang matuod nga kalinaw, pagkiklain, paghigugma sa tanan. Dawala siya, igsoon. Dawala siya, pasunla sa kasing-kasing mo. Kaya na siya sa putahan, kanino nagmula. Igsoon, dawata si Jesus.
Pagpungang pakinggan, pakikuma sa kanan, sa kanan. Dawara siya, igsoon. Dawara siya, pasudlan sa kasing-kasing mo. Kaya na siya sa putan, kanino nagulat. Igsoon, gawa ka si Jesus. Gawa ka siya. Okay, mahigala, salamat sa awit nga itong napatalinghugan ato gihapon nga pasalamatan ang mensahe ni ini. Hopefully nga sa kadugayan nato og pagpaminaw sa mong awit mahimong utuhop sa atong hunahunag kasing-kasing, atong dawaton, atong paharion ang Dios, ang atong Ginoong Hesukristo sa atong matag usa ka kasing-kasing. Tungod kay pinaagi ni ini atong mabatnan ang kalinaw sa atong pagkinabuhi nga maoy tinuod nga kalipay ni ini nga kalibutan. No, daghang kalipay, daghang kalipayan apan kung walay malinawon nga pagkinabuhi, walay malinaw nga paghuna-huna manghigala, dili ka na maoy tinud-anay nga kalipay nga mabatnan. Apan sa usa ka Kristohanon nga ang Ginoo maoy atong sulundan, atong mabatnan kana nga grasya sa Dios. Okay, sa atong pagpamalandong karon giawhag gyapon nako kamo kung kamo naas panimalay, pwede natong gamiton ang atong balaang kasulatan, mga Biblia diya sa inyong puloy-anan. Mahimo natong tamdan og atong i-take note usab ang mga bersikulo. Pwede natong tun-an sa sunod nga higayon. Ug ako nagalaom, ako nagatuo nga ang balaang espiritu daghan pa nga iga hatag nga kahibalo sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili lamang dinhi sa atong tulumanon sa tingog sa reformasyon. Individual nga mga pagtuon, dako kayo kana og kahimuan sa atong kahibalo sa pulong sa Dios. Welcome usab sa atong mga viewers sa Facebook. Sa pagkakaron atong gikauban si Madam or si Sister Merinol Escalera, no? Okay, so hinaot nato nga ng atong uban usab nga mga viewers mapanalanginan dinhi sa atong pagpamalandong sa pulong sa Dios. Magampo ta magyala sa di pa nato gamiton ang higayon sa pagtuon sa Dios, sa pulong sa Dios. Amahan nga langitnon ning taknaas kabuntagon yan nasab ang imong alagad kauban sa mga listeners dinhi sa tingog sa reformasyon, among gamiton ang ikahigayunan sa pagtuon sa imong mga pulong. Hinaot o Dios, tagaan mo kami kaalam nga langitnon nga mahimo nga masabtan namo ang espirituhanong mga butang sa imong mga pulong. Hinaot Ginoo nga ang mga panalangin usab nga among gikinahanglan, labi na ang proteksyon sa among matag usa ka kinabuhi, matag pamilya nga girepresentaran, among madawat ang imuhang grasya ug kaluoy. Kini among giampo uban ay imong pagpasaylo sa among mga sala sa ngalan ug gahom sa among Ginoong Hesus. Amen. Okay, maghigala din hitas sa atong pagtuon karong adlaw. Ato nga i-review gamay ang atong nahisgutan sa miagi natong panag-uban, no? Alang sa wala makahimo sa pagpaminaw, atong nahisgutan ang kabahin sa presenteng kamatuoran nga gikinahanglan sa matag alagad sa Dios tungod kay pinaagi niini ang atong kinabuhi mahimong mabalaan, mabag-o o mahimong ang atong pagkinabuhi mahimong kauyon kung unsa ang kababuton sa Dios. So ang presenteng kamatuoran mga higalag mga kaigsuonan
usa ka kamatuoran gikan sa pulong sa Dios nga pinaagi niini kon kita makabaton og kahibalo, labi na gyud pagtuo, mosunod dayon ang atong pagsunod niini mga kaigsuonan. Og mo resulta kini og kabag-uhan sa atong pagkinabuhi o reformasyon sa atong kinabuhi o niya pinaagi niini mga igsuon, mahimong ang atong pagpangandam nga mahimong haom niya ng langitnon nga puloy-anan mahimo nato mga kaigsuonan. So it's all about the present truth ang atong naisgutan. Anyway, ang truth mga kaigsuonan nga sumala sa atong na hisgutan at tumiagi natong panag-uban, dunay mga kamatuoran nga applicable in all ages, no? Kamatuoran nga kaniadto hangtod karon gikinahanglan nga pagasundon sa mga nag-angkon nga katawhan sa Dios. Apan duna usab o duna usay mga kamatuoran nga diin mahimong angay nga tumanon o mahimong presente nga kamatuoran sa mga nagsunod-sunod nga mga henerasyon, no? Like for example sa atong henerasyon karon, dunay mga kamatuoran kaniadto nga dili na applicable sa atong panahon karon ug dunay kamatuoran nato karon nga dili applicable kanila kaniadto. But there are some truths that applicable in all ages. No? Munay masabtan nato mga igsoon. Like for example, nahatag nato nga ehemplo. During the time of Israelites, ang pag-aladhalad mga sacrificial offerings, pag-adto sa templo, pag-ula og dugo sa mga mananap aron sa kapasayloan sa sala, mao kadto ang ilahang kamatuoran nga gikinahanglan sundon. Apan dili na kato applicable sa atong panahon karon tungod kay nag-ula na ang atong Ginoong Hesus sa iyang kaugalingong dugo nga mao'y katapusang halad alang kanato og dili na kinahanglan nga magpaula o doon na pa'y dugo nga maula gikan sa mga kamananapan. So that is just one of the examples mga kaigsuonan nga truths before nga dili na applicable sa presente nga panahon. Daghan mga kaigsuonan. So ang but pasabot dunay gitawag og present truth nga sumala pagani sa gisulti mga kaigsuonan sa sulat ni Apostol Pedro nga gikinahanglan mahimong mapabarog, no, ma-establish kita niya nang gitawag og present truth mga kaigsuonan. So unsa man ang present truth nga gikinahanglan natong masayran, unsa man ang presenting kamatuoran sa atong panahon karon nga gikinahanglan natong mahibaluan og atong makinabuhian, kay sumala sa atong nabasa ang kamatuoran maoy mohimo sa pagbalaan kanato. Apan gikinahanglan nga nagagikan kini sa pulong sa Dios. Okay, manghigalag mga igsuon, kung kamo buot nga motampo, alabi na sa atong mga radio listeners nga nagpaminaw karon, pwede mo text, no? Tungod kay live kita karon sa atong programa, do na mo'y pangutana or suggestions. I-text ninyo sa atong hotline 0905-893-5385. Now, atong hisgutan ang applicable nga kamatuoran, the present truth sa atong panahon karon. Ingon nga karon nga panahon sumala sa atong kining makita sa atong palibot, masaksihan mga kaigsuonan nga karon ang panahon nga dili na lang gyud dugay ang pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo mahimong matuman, no? Now, dunay gisulti sa Bugna 14 city ngadto sa Jes. So mo ni atong gibilin ni atong miagi natong
panag-uban mga kaigsuonan. Tungod kay kini mao ang presente nga kamatuoran, no, sa atong panahon karon. Ang mga mensahe sa tulo ka mga manulunda, no? Ang balaang kasulatan nagpadayag mga igsuon nga dunay importante nga mensahe. Ebanghelyo mga igsuon nga buot sa Dios nga maiwali, no? Maiwali mga kaigsuonan. Og kini mao ang mensahe nga applicable og gikinahanglan labi na gyud sa atong panahon karon, ang presente nga kamatuoran sa atong panahon. Nag-ingon ang Isaias 43 versikulo 10 mga kaigsuonan nga gikinahanglan nga dunay pagwali sa maayong balita o gipiyal kini sa Dios sa iyahang mga saksi. Ha? Sa diha nga mawali na ang maayong balita, no? Unsa may mahitabo mga igsoon? Sumala pa sa Mateo 24 versikulo 14, moabot na ang katapusan. Now, unsa may hinungdan nga wala pa mahitabo ang mao nga katapusan, no? Tungod kay wala pagyud hingpit nga maiwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan mga igsoon, no? Kay daghan ang mga ebanghelyo, daghan ang nagdala og ebanghelyo, apan dunay wala mapahayag nga maoy importante o gintawag nato og meat in due season, no? Kanang pagkaon sa saktong panahon, no? Sabagay dili ta moingon nga ang mga nagmensahe karon tanan-tanan wala gyoy gidala nga mensahe nga applicable nga atong tulumanon o tumanon. Naa usab mga kaigsuonan, apan dunay kulang mga igsuon. Nganuman kun mahitabo na nga malukop na ang mensahe sa tibuok kalibutan, no, labi na nagilata sa atong pagtuo sa atong gikuptan nga kamatuoran nga worldwide ang atong kamatuoran nga gidala. Kung nahitabo man nga nakadungog na ang tanan mga kaigsuonan, matuman na ang giingon sa bersikulo 14 nga moabot na ang katapusan. Apan wala pa mga igsuon, no? Tungod kay ang mensahe nga gikinahanglan maiwali kining tulo ka mensahe sa manulunda. Kay mao kini ang presente nga kamatuoran sa atong panahon karon. Ngani ingon pa ang pinadayag 14 bersikulo 6, unsa man ang gilapdon, unsa man ang asa man kutob ang mao nga scoop sa mao nga pag-ebanghelyo. Nag-ingon ang maong bersikulo, sa tanang kanasuran, kabanayan, pinulungan ug katawhan, no? Gikinahanglan mahitabo kini. Busa ingon nga nagbaton sa maong ebanghelyo mga kaigsuonan, mao nga kamatuoran, kinahanglan nga mapalapnag kini sa tibuok kalibutan. Dili lamang sa Pilipinas, dili lamang sa ubang dapit, kinahanglan tibuok kalibutan kay mao kini ang buot sa Dios nga maabtan sa mensahe. Okay, dinhi na ta mga igsoon. Bersikulo 7. Mao ni ang gidala sa unang manulunda. Ha? Unang manulunda mga kaigsuonan nga mao ang nagdala sa mensahe. Nga matud pa atong nahisgutan kagahapon, kahadluki ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Ug simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. This is the message of the first angel mga igsoon. Kahadluki ang Dios ug kaniya ihatag ang himaya. Sa unsang paagi mga igsoon nga ang tao makahimo sa pagkahadlok sa Dios, no? Mao ni dapat masabtan sa tanang tao karon. Dili lamang ingon nga ang tao mahadlok sa Ginoo kay gamhanan siya. Gamhanan ang Dios, pwede niya nga laglagon ang tao kung siya makasasala, pwede niya nga padalhan og mga dagkong kalamidad ang kalibutan
labi na atong na-experiensyahan mga igsoon kining gitawag natog COVID-19. So mahadlok ta, no? Mahadlok ta sa Ginoo. Daw unsa may buot pasabot di ay ining pagkahadlok sa Dios. Nga buot sa Ginoo nga masabtan nato. Kay ang pagkahadlok nga nahadlok lang ta tungod sa silot sa Ginoo nga pwede niyang ihatag nato. Dili ka na igo mga igsoon, no? Dili ka na igo. Ang balaang kasulatan dunay gipahayag sa Jacobo or Hub, no? I mean Hub 28 bersikulo 28 mga igsoon. Nga ang pagkahadlok sa Ginoo mao ang kaalam og paglikay sa daotan. No? Kung doon na tay kahadlok sa Ginoo, kahadlok sa Dios mga kaigsunan, gikinahanglan nga doon na tay kahadlok sa paghimo og daotan. No? Paglikay sa daotan. Daotan nga binuhatan, daotan hunahuna, daotan nga tanang daotan mga igsoon. No? Mao kini ang buot sa Ginoo nga masabtan nato nga likayan nato kung kita may kahadlok sa Dios. Mo nagingon nga kahadloki ang Dios. No? Ang pagkahadlok sa Dios nga mahadlok ang tao mohimo og daotan sa iyang isig katawo, mahadlok siya mohimo og daotan mismo sa iyang kaugalingon. No? Mahadlok siya mohimo og dili maayo atubangan sa tao og sa Dios. Kahadloki ang Dios, higugmaa ang Dios. Mao na mga kaigsuonan. Now, lain pang pahayag sa Proverbio 16 bersikulo 6 mga igsoon, katapusang bahin. Ang pagkahadlok kang Jehova, ang tao mobiya sa pagkadaotan. No? Dunay repentance and reformation. Kung tinuod anay nga ang usa ka tawo dunay pagkahadlok sa Dios. No, kung kita nahadlok tinuod anay nga nahadlok sa Ginoo, unsa di ay ang kinahanglan mahitabo sa atong kinabuhi kung napamalandong nato nga dunay mga kasalanan nga atong padayon pa nga ginahimo mga igsoon, sumala sa atong kahibalo. No, kay kung doon natay kahibalo mga kaigsuonan nga kita nakahimo og kasalanan, mao kanay first steps or mahimong pamaagi aron nga makahimo tas pagbiya. Kay kung wala pud kay kahibalo nga ikaw nakasala, adili pud ka mo himo og paghinulsol. So that's the role of the kasuguan sa Dios, no? Commandments of God nga mopaila sa tao nga siya nakahimog daotan. No, mao nga ang kasuguan mga igsoon kanato nga mga nag-angkon, nagatuo nga ang kaluwasan sa Ginoo mahimong maangkon nato pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, dili pod pwede nga wala na ang kasuguan. Kaya ang kasuguan maoy magpaila kanato nga kita nakahimo og paglapas daotan ngadto sa Ginoo. So pinaagi niini ang tinuod nga pagkahadlok sa Dios mga igsoon, higala mubiya ta sa atong pagkadaotan ug pag-usab ta sa atong kagalingon ngadto sa paghimo og pagsunod kun unsa ang kabubuton sa Dios. So mo ni ang dapat masabtan sa tao. Og unsa pa mga kaigsuonan ang gihisgutan sa but before that, but pasabot di ay mga igsuon nga ang pagkahadlok sa Dios mao gayud ang pagsunod sa iyahang kasuguan. Laktod nga pagkasulti mga kaigsuonan. No? Kay pinaagi ni ana siya dili na magkinabuhi nga daotan. Dili na magkinabuhi nga malinapason sa kasuguan sa Dios. Tungod kay likayan niya ang paghimo og paglapas o pagpakasala nga ang pagpakasala mao ang paglapas sa kasuguan sa Dios. Transgression of the law mao kana is gisgutan nga sin is the transgression of the law. So ang pagpahilayo sa sala nagpasabot nga mauna ang dili paglapas kun unsa ang balaod sa Dios. So connected mga kaigsuonan ang kasuguan sa Ginoo
og ang pagkahadlok sa Ginoo. Okay, unsa pay gisulti mga igsuon sa maong manulunda nga gipadala sa Dios aron nga muhatag og pasidaan, warning sa katawhan tibuok kalibutan sa dili pa ang pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Mao to ang unang bahin sa First Angel's Message, unang mensahe sa manulunda, sumala sa bugna. Ikaduhang bahin mga kigsuna nag-ingon, ihatag kaniya ang himaya. No, kadluki ang Dios og ihatag kaniya ang himaya. Unsa man ang paagi mga igsuon nga kita makahatag og himaya sa Dios. Na? Ato siyang mag-glorify. No? Fear God and give glory to Him. Sa unsang paagi nga makahatag ta og himaya mga igsuon. Okay. Dunay tay bersikulo nga siguro kanunay natong madungog dinhi sa atong mga pagtuon, no? Uban nga natong pagtuon tungod kay mao kini ang buot sa Ginoo nga masabtan sa tanang tawo sa tibuok kalibutan. Nga kun atong paminawan ang ubang mga nagdala sa ebanghelyo, mao kini ang nakita nako mga kaigsuonan nga kulang mga igsoon. Ngano nakaingon ko nga kulang? Atong basahon ang 1 Corinto 10 versikulo 31. Ang usa di ay sa paghimaya sa Dios nga mao gayud ang ikaduha pod nga bahin sa mensahe sa unang manlunda. Ay nag-ingon dinhi sa mao nga bersikulo, sa magakaon ikaw, sa magainom o sa pagbuhat sa bisan unsa, buhata kini alang sa paghimaya sa Dios. 1 Corinto 10:31. Sumo ni mga kaigsuonan ang nakita nako nga kulang mga igsuon. Nganuman, sa pagtuo nga kita giluwas na sa atong Ginoong Hesukristo, wala na tay pagtagad pa kung unsa ang atong ginakaon, unsa ang atong ginainom. Ha? Basin pa bisag unsa ang atong gimuhat tungod kay kita giluwas na. Dunay mga pagtuon, dunay mga pagtuo nga ingon ana mga igsoon. Apan ang mensahe nagkanayon, himayao nato ang Dios sa unsa day, sa atong pagkaon, sa atong pag-inom o sa pagbuhat nato og mga buluhaton. Dinhi ta sa pagkaon mga igsoon. Sa unsang paagi nga mahimaya nato ang Dios sa panahon nga mukaon ta, dili lamang sa pagpasalamat, no? Kundili sa dihang mukaon ta sa pagkaon nga makadaot sa atong lawas nianang panahon na wala ta makahimo og paghimaya sa atong Dios. Nganuman ang atong lawas sumala pa sa gisulti sa balaang kasulatan, iya kini sa Dios. Gipalit ni sa usa ka dako nga bili sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo o kini templo sa balaang espiritu. Kung kinsa ang magalaglag niini nga lawas o templo, pagalaglagon usab sa Dios. So dili buot ang Ginoo nga sa pagkaon pa lang nato mga kaigsuonan, wala ta maghimo og paghimaya kaniya. Wala ta maghimo og pag-amping. No? Whatever kind of food mga igsuon nga dili makaayo sa atong lawas, gikinahanglan gyud atong dumilian. No? Bisan pa mangganig makaayo mga igsuon, dili pod pwede nga pasobrahan. Kay tanang sobra dili maayo. So ang pagkaon, pag-inom, diri sa pag-inom usab, no, kinahanglan do na pud tay rules and regulations sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga ang pag-inom kabahin gyapon sa paghimaya sa atong Dios. Ngano man sa dihang kita mo inom, kinahanglan di ay mahimaya nato ang Ginoo. Subot pasabot ang ilimnon nga atong pagainomon, gikinahanglan nga makaayo gyapon sa atong lawas. Dili niinom ta aron malipay ta og makadaot di ito sa atong panglawas. Dili ka na makahimaya sa Ginoo. Mao kini ang kabahin sa mensahe mga igsuon sa unang anghel.
nga mao kini ang warning sa Dios. Pasidaan sa Dios, gipadala niya pinaagi sa unang mensahe sa maong anghel mga igsoon nga gidala sa iyahang mga saksi kay dili man gyud anghel ang nahimong presente nining kalibutan og nagwali. Sumala sa atong gibasa nga kini gidala sa iyahang mga saksi. Sumala pa sa Isaiah 43 versikulo 10. Nga mao ang nagwali niini kay kun mahitabo na nga makadungog ang tibuok kalibutan, sumala pas Mateo 24 makigsuonan, mahitabo na ang panahon nga diin tapuson sa Dios mga kaigsuonan. So balik ta makigsuonan. Kaduhang bahin sa mensahe sa unang anghel, kinahanglan mahimaya nato ang Dios. Ato ba ning gikonsiderar mga kaigsuonan? Kita nga mga nag-alagad, kita nga mga nagdala sa ebanghelyo, ato bang tagaan ig pagtagad, no? Nakita nako nga daghan majority sa mga nagdala sa ebanghelyo wala tagaig pagtagad kini nga bahin. Apan kini mao ang presente nga kamatuoran, no? Kahadloki ang Dios. Ang kapag kahadlok sa Dios mao ang pagbiya sa paglapas, pagkadaotan, ug ang paglapas ug ang pagpakasala mao ang paglapas sa kasuguan sa Dios. Ug ikaduhang bahin mga igsuon, ginahanglan mahimaya nato ang Dios sa atong pagkinabuhi in relation sa atong pagkaon o pag-inom o bisan unsa nga atong ginahimo. So ngani kun ato paning palawman makigsuonan, dunay daghang mga mensahe nga napalangkob niining paghimaya sa Dios. Not only sa atong pagkaon, pag-inom, daghan pa mga kaigsuonan, no? So pinaagi niini dunay mga mensahe sa pagbag-o. Message of reformation. Unsa man na nga mga reformation? Health reformation. Daghan mga kaigsuonan. Dress reformation. Ngano man? Sa pagbuhat nato sa bisan unsa mga kaigsuonan, bisan pa sa atong pagbisti, dunay mga pagbisti nga ato man siguro ning naisgutan sa miaging mga paghisgot, dili gyud binistihan sa nag-angkon nga katawhan sa Dios. Humunay bag-uhon mga igsoon. Kabahin kini sa mensahe sa paghatag og himaya sa Dios. Dili mahimaya ang Dios kon ang bisti nga atong ginasulob dili ugdang nga maoy iyahang buot nga atong igasulob, labi na sa atong mga sisters. So ang mga saksi nga nagdala sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan gikinahanglan nga adunay ugdang nga mga bisti. Dili bisti nga pagpasundayag sa kaugalingon, pagpasundayag sa kaanyag lamang nga dili gyud ugdang tan-awon. Kung ato ning tun-an, lahi na pud nga topiko mga kaigsuonan. But this is the parts of kabahin kini sa paghatag og himaya sa Dios mga igsoon. Okay. Now, ang mensahe makigsunan sa unang manlunda, ang gisgutan dinhi ngano nga gikinahanglan kahadlukan o gihatag sa Ginoo ang himaya. Sa ikatulong bahin nag-ingon, kay ang paghukom sa Dios, so ito'y gisgutan mga igsoon, matod pa, ihatag ninyo ang himaya, kahadlukin ninyo ang Dios, ihatag ninyo ang himaya kaniya, kay nahiabot na ang takna sa iyahang paghukom og simbahan ninyo siya nga mao'y nagbuhat sa langit ug yuta. Dinhi ta makigsuonan sa kay niabot na ang takna sa iyahang paghukom. No? So mo kini ang panghitabo nga gitumbok sa unang message nga gidala sa first angel. Og baliko nato, ang mao nga mensahe dili literal nga anghel ang nagdala, kundi pinaagi sa iyahang mga saksi. Unsay mensahe nila? Kahadluki o himaya ang Dios kay miabot na ang takna sa iyahang paghukom. Unsa kini nga klaseng paghukom mga kaigsuonan? Kung ato kining tun-an, mao kini ang gitawag og hukom investigatiba, investigative judgment. Nga doon na kini kadugtungan
sa tagna sa Daniel 8 bersikulo 14 mga igsoon, no? Kabahin sa paglinis sa sanktuaryo. No? Ang sanktuaryo pagalinisan. Busa tungod niini kinahanglan nga kahadlukan ang Dios og ihatag kaniyang himaya kay mahitabo na kining nga mao nga panghukom. Unsa may kahimuan niini nga paghukom. Laktod nga pagkasulti ato ning tagaan gamay og view ang atong mga listeners, no? Siguro dunay uban nga wala pa gyud wala pa makabaton og kahibalo niini ang hukom investigatiba or investigative judgment mga kaigsuonan nga kung atong tun-an nagsukad kini magasugod kini sa mga nangamatay, no? Ngabot pasabot sa diyang ang tao mamatay mga igsoon, dunay paghukom nga mahitabo kaniya og ang paghukom nga pagahimuon ibase kung unsa ang iyang mga binuhatan, no? Kung ang iyang mga binuhatan maayo ba or daotan. Unya diha pod pagasusihon kung ang iya bang mga kasalanan duna bay katungod nga mo dawat makapahimulos sa grasya pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo o kini mahimong mapasaylo kung kini ba nahimuan og paghinulsol. So mga kaigsuonan, mao kini ang hukom investigatiba. Once nga ang usa ka tawo nakita nga siya naghinulsol sa iyang mga kasalanan, so mao na gitawag og ang tagna sa Daniel 8:14 nag-ingon pagalinisan, no? Ot pasabot ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo hingpit gayud nga makapala sa iyang mga kasalanan. Okay, siguro dili gyud nato igo nga masabtan kining tanan ato ning tagaan og laing higayon nga atong hisgutan kining investigative judgment nga sumala pa sa mensahe sa unang anghel nahitabo na, no? Og dunay panahon nga diin gitagna sa Daniel 8:14 unsa or kanus kini nagsugod sa sunod ato ning isgutan mahigala. Ang importante nga nasabtan nato karon sa mubo nga panahon sa atong panag-uban nga ang mensahe nga gikinahanglan mulukop sa tibuok kalibutan mao ang pagkahadlok sa Dios og paghatag sa himaya kay ang takna sa paghukom miabot na, no? Di nato kalimtan ang pagkahadlok sa Dios mao ang paglikay sa daotan, paghunong sa pagbuhat og daotan, paghunong na sa paglapas nga mao ang lapas sa kasuguan sa Dios og ang paghimaya mga kaigsuonan pinagi sa atong pagkaon, pag-inom o bisag unsa ang atong ginahimo kinahanglan makabaton kini og pagtagad nato nga mahimaya nato ang Dios. Magsunan magigala wa natay oras, no? Paspas kay itong oras. Sa ngalan na lang sa Seventh-day Adventist Reform Movement og sa ngalan usab niini nga station sa Radio Kamagi sa atong manager Sir June, Sir Tata, salamat kayo sa panahon. Atong temporaryo nga tapuson ang atong tulumanon pinagis pagampo. Amahan nga langit nun intaknaas kabuntagon, salamat sa imong kaayo, salamat sa imong pag-uban, salamat sa imong kalam nga din nasabtan namo ang pipila ka mga punto sa among gisgutan karong buntaga. Hinaot ang panalangin nga among gikinahanglan, among mabatnan o Dios, og ikaw ang nasayod sa among nga gikinahanglan, mga kasulbaran sa among mga problema, labi na gyud ang proteksyon usa nagalaom kami nga ikaw maghatag ni inis matag usa kanamo. Saluwa kami sa among mga sala, amo kining giampo sa ngalan ug gahom sa among Ginoong Hesus. Amen. Salamat migala sa inyong pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Kining
Kini nga inyong nabati mao'y timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon. Tingog sa Reformasyon. Tingog sa Reformasyon. Kung kamo adunay mga pangutana, sugyot o tampo, i-text lang sa atong cell number 0935-921-0905. Usbon ko 0935-921-0905. Hangtod sa sunod natong panag-uban, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Umay huni